Hi guys! Mag-challenge ta karon guys. Mag-question and answer ta guys niya. Ang di makatubag. Og di makatubag, pakanon og high sea noodles. Paano siya guys? Korean noodles. Ipa. Kaban sa pare, dili mauli. 1, 2, 3, 4, 5. Dili, kaon. Ibalik ko di mo na ako. Kaban sa pare, di mauli. Kanang kuan. Isa man. 1, 2, Kanang Bible. 3. Dili. Kaon. Daghana. Kaban sa pare, di mauli. Oh, sige. Kaon. Uy, natulog na ako. Ay! Okay. Unsay lisod sa kaon? Unsay lisod sa kaon? 1, 2, 3, 4, 5. O sige, kaon na lang. Okay, ato. A few moments later. Guys. Wala sa langit, wala sa yuta, makalipong sa hunahuna. Ang saman. 1, 2, 3, 4. Tuba. Ay, tuba di ay. Mag-sure ba? Usay sumpungon, duhay ko uton. Usay suoton, duhay na sa utang. Suoton. Sunod. Kung matindog, mumubo. Kung malingkod, mutaas. Saman. 1, 2, 3. Kaon. Usa ka prinsesa pero daghan og mata. Usa man? Pinya. Ay? Pili kata ang imuha ka isulot. Makuha. Kanang sipe? Wow! Botones! Ayun yan! Buhok ni Maria, paspas mo tubo pero dili mapangko. Tubig! Aso! Oh, Ilong ka na. Okay. Sa ibabaw kadaruhan sa ilawom kabatuan. Diabas. Oh. Ayaw hilakbi. Sa gamay pag gisaninaan sa dako na gihubuan. Buwan na lang. 1, sa karon ha? 2, 3, 4, 5. Kawayan. Sa gamay kay kon bayan to, nabayan. Oh. Malambot na parang ulap kasama ko sa pangarap. Malambot na parang ulap kasama ko sa pangarap. 1, 2, 3, 4, 5. Dili. Okay.
malalaglag ang corona. Yumuko man ang reyna, di malalaglag ang Pinya? corona. Lumuluha, walang mata. Lumalakad, walang paa. Ulan. 1. Dele. Ang bintana ay 7. Na isasara lamang ay 3. 1, 2, 3, 4, 5. Magkaon. Wait. Sige. Isa ang pasukan, 3 ang labasan. Oh, there, no. Isa ang pasukan, 3 ang labasan. Tunis. Kaon! Pwede mo. Oh. Oh, para may gawsas. Bulaklak muna ang dapat gawin bago ito kainin. Saging! Ulo lang ang mapakinabangan dahil hindi maganda ang katawan. 1. Hindi na nga gwapo, pangit pa ang katawan, wala pang laman ang utak, pero malinis ang kalooban. 1, 2, 3, 5. Ito, aboy sa lasang, ang tunog puro lansang. Unsa man? 1, 2, 3, nang hatakin ko ang baging, nagkagulo ang mga matsi. 1, day. Ano ba to? Pana. Di ako na. Nakasunod sila. Maliit na parang sibad, sandata ng mga patas. 2, 3, 4, 5. Sigop. Sige ka. Ulo lang ang mapakinabangan dahil hindi maganda ang katawan. 1, 2, Anong patutunguhan na habang tumatagal ay lalong lumalapit? Anong patutunguhan na habang tumatagal ay lalong lumalapit? 1, 2, 3. Kamatayan. Siging lokot, walay linukutan. Ayo. 3, 4, 5. Kaon. Dili tubo, dili kawayan na ay subok sa tunga nga katingalahan. Pagbantay kung ang subok maunay mudagan kay kana bantayanan. Dili tubo, dili kawayan na ay subok sa tunga ang katingalahan. Pagbantay kung ang subok maunay mudagan kay kana bantayanan. Wala sa kurinti. Sada. Kaway ay kuan, zipper. Og malipay mo gamay, og masuko mo dako. Ang amo. Oh, saman. Bukaw. Saman. Ay, di ko Dili Reyna, dili Hari, apang sa ulo may corona. Dili Reyna, dili Hari, apang sa ulo may corona. Kasoy? Dili. Ay, hindi na mo.
Magsama kaming tiunay, pareho ang panagway. Gibulag kami ni nanay, gikan sa pagkagamay, hangtod karon wa pami nakitanay. Mata. Dili. Nagdagan, nagkurog, nagsubay iyang bukog. 1, 2, 3, 4, 5. Lambot. Dili. Trend eh? Tigmo, agukoy, ugma na ta mag-asoy. Ganito ha? Tigmo, agukoy, ugma na ta mag-asoy. 1, 2, 3, 4, 5. Uy, kagamay, dako na. Ito guys. Damgo. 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 So guys, sumanang atong challenge. Kadaog ning tanan, kinakikaon ni tanan. So ipaila-ila sa naugahong mga kauban. Haning ni kaon, haning igsoon ha. Unsay nga nimo? Say, murag bagong kinasal Kus ka na. Angie. Ayo, si Tanad, si ikaw sali. Ako si Sheila. Beb. Dato na hagan si Cycle. Guban bawa sa guban. Ako si Bobo. Siya si Bibi niya kay Lucky man siya nahin mo ng bubo. Okay guys. Super super as in. And thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more updates sa aking mga video. Thank you guys. Bye! Blah blah. Secret. Kaon, guys. So, I'm na guys. Kaon, I didn't enjoy.